Oh, di ba? Bukan din akong Bro ikaw. Eugene, Bro Eugene, Oy, mayong hapon dia. kaya Bro, hapon. Sama lang Ah, ang inyong ah, gimon lagi nga katong nakoy ayaw mong pangutana aning pagsambaw Sabalista ba? na ang Diyos. oh bro, naay Oh, pangutana ya, bro, Bro katong Eugene mo bro, sige sige. ang upat. Mm. Nga, Hello. unsa man ni nga Sabalista, general ka or lokal? Hello. Unsa man kang klaseng Sabalista, general, lokal, reform? Ah, basta dentist lang siya. Ha? Ikaw na kung Sige pangutana, lang. ingon mong good mo nga. Nabuang ning Sige, Katoliko kay padayon Brad, padayon. Rosaryo nga wala Basta mabasa sa Adventist Biblia. ko, padayon So, lang. sabutan ni Sige. inyo ng mga katarungan sa inyong ubang magwawali. Entonces, nigawa sa inyong Basta panghuna-huna, man pag wala sa Biblia, di gyud nabuang natutuohan. mga Yes or Katoliko no? nagsimba sa Rosario. Kung wala sa Biblia, pwede ba nato nang tuuhan? Yes or no? Ah, No, sige. no, Akong sa. pangutana. Okay. Akong pangutana. Ayon mabasa sita sa Kung Biblia, wala mabasa Seventh-day sa Biblia, Adventist hindi na General ito natuwa. Conference. Di ba may mabasa sa Biblia? Okay, Adventist po, General Conference po. Dili, ako lang nag-example ba? Example lang ako na ba? Dagan o. Dagan man o pwede na itong example. Entonces gani, Nausa naman, muna Gabratay, ang niya na atong ko nga. isgutan bahin ka sa Entonces, Rosario. na Nga mo na, doktrina pupunta nga General pagwa sa Conference. Biblia, Sa di gyud Biblia man. tuuhan. Imo nang gi-confirm karon. Ay paminaw sa imo nang gi-confirm karon nga wala dai di tuuhan. Asa man mabasa ron sa Biblia? Seventh-day Adventist Nausa. General Conference. I-provide ang sitas be. Gaba, ni Sapaw. Hmm. Oh. Pero nga anong imo man nang gituuhan nga matod nimo og wa di mabasa Walay ka may dituuhan. basa sa Biblia nga Seventh-day Adventist General Nga anong Conference. imo Wala may man nang nakasulat dito sa gituuhan nga Biblia. matod nimo og di Oh. mabasa imong dili Oh, tuuhan. ang pangutana ba? Sa. Wala Tingnan mo. wala man din nakasulat na 70th Adventist General Conference. Nga anong nang imo man nang gituuhan? Kung unsay mo mula ginagi ko sa mo, kung unsay nakasulat sa Biblia, atong tuhan. Pero kung walay mabasa sa Biblia, basta mo to. Tolo. Wa mo ko mga tanag title ba na ang akong haing sitas mabasa Naunsa sa na Biblia magbago na. ba? Abi mo ang Seventh-day Adventist, ang General Conference is a title na Ah, siya. sige. Naunsa na magbago Biblia. sa Biblia. Sige, Biblia ta. Sige. Adto lagi tag mag-ano Brad sa Biblia lagi ta Brad nganong moabot man ka sa Sige. Seventh-day Adventist General Sige. Conference. Kasuguan. Kay wala man ta mag-isgot na kay Kasuguan ta. abi nimo Brad. Kasuguan ta, ang among kasuguan ta. gisgutan dire, Aritas pulo kasugok. kasuguan. Imawom ni imuhang Oo. highlight kay no. Ten Commandments. Wala man may mag-ano. Yeah. Niabot naman Ingon ka man ang ang imong topic. first one to Ang to. imong topic Ako ganiha, ang Ginoo Rosario. nag-ingon. Ang Ginoo ha, nagkuha gikan kaninyo sa mga Ehiptohanong kamot diin kamo naulipon. Oo. Ang pangutana Brad, kanang pulo kasugok kisa mo gitagaan at that time panahon ni Moises. Ang silarang Moises ug katong mga Israelita or apil ang General Conference na at that time. Sige. Basahi ko nga diha sa pulo kasugo kitang tanan. Kitang tanang tao ana Brad ang gikuha na sa Ginoo kay walay gibutang da General Conference kitang tao ang gihatagan alang napulo ka sugo. Kung ang Exodus 20, Ade, galisod. yung basahon dito, Walay ikaw ba? mabasa, Ikaw ba, galisod. Dili lang ito imo pugsog, magdawat madugo na niya pulo kon. ka sugo, dili. Ari ko sa laing Wala, pangutana dili ko. magkamo anong Number napulo ka kanang sugo, dili unang magkamo sugo ko, dawat na dili pulo ka ka sugo. magbaton og laing Dios. Ang atong isgutan Diba na naman pulo ay ka sugo, unang sugo diha. ihatag na tuna Diri sa sa mga inyong tao. Biblia nga nailugo nga si diri sa inyong Biblia nga nailugo kay Jehovah may nakabutang. Ang term Ginoo Jehovah. Ang pangutana, Hmm. mao ba gini ang original nga pangalan sa Tama, Ginoo? tama. Yes or no? Oh. Lagi mao ba ng original nga ngalan sa Ginoo? Yes or no? Ang Jehovah? Kabagalan. Ang kamahana. Mao ba ni Amahan. ang original nga ngalan sa Ginoo? Yes or no? Liwan Abi mo nimo, tanong daghang sa klase na, ang sa mao ba Biblia ni na ang original Yahweh, nga na ngalan sa Jehovah. Ginoo? Yes or no? Sige.
unsa Sa man ang amahan lagi original? na. Di ba kay Hebrew man ang nakasuwat na ano sa original nga Biblia. Ang pangutana, unsa man sa Hebrew ang gitawag nato og Yes. pangalan sa Dios? Jehovah o Kay Yahweh? Jehovah man nagkaputang. Baga lang mo. Asa sin sila. Asa man na mabasa nga Ang naman taga brad ay. Oh. Jehovah, Dire lang brad, Yahweh, galisod, this is galisod the ito ba? same. Same na Galisod, na. sige. Naman Sa Biblia diri, naman kay sa namo pulo nabasa sa- kasugo gidili ang Namo pagkulit og nabasa sa mga Biblia, imahe. Yahweh. Ha? Namo Gidili nabasa ang sa pagkulit Jehovah. og imahe. Instruction una, dili sa tama mabutan ning gisimba ba ng imahe. Basta kay unang instruction, gidili ang pagkulit og mga imahe. Ang pangutana na karon mo ni ngano man nga si Victor Isa usa ka sculpturist sa 70 Adventist gakulit man sa imahe ni Ellen White katong mga imaheng kahubo unsa man nang paana na Ellen White yun sayod ni wala ba na-aware ano nagpaita kayo eh Sa mga Ganun ano na. gikulit Ano kayo man nagkulit dibol ko sa Lily Juan. Sa Biblia man na. Mabitaw akong gisubay ang pulo kasi kung nakatuman ba mo. Imaingon mo nakatuman mo. Brad, Sige, kanang pagdili paglilo ko gimay. Nganong galilo mo gimay ni Ellen White. Ito kay Lily Juan. Wala dili issue dire Brad. It doesn't mean gisimba ba niya wala dili issue unang rason unang instructions Ginoo Wala, gidili eh. ang paglilok sa Wala mga naman imahe nagsimba si kana ha Ellen White. gidili ang Kana, paglilok Brad, pangutana muna- nganong galilok Brad. mo si imahe ni Ellen White. Si Ellen White gililok na ang imahe niya ni Victor Isa usa ka Seventh Day Adventist sculpturist. Kunya dili lang kana napag ginay mga obra si Ellen White nga Isa man kahubog ng nagdilok mga si bahay. Ellen White. Unsa man na? Sa mabas. Ano ka na-aware sa wala ka na-aware sa kuan kining niya ang gitawag og mga Asa obra ni mabasa Ellen na, asa o mabasa ni kung Victor motor Isa pa ita pod. Na, basta atong topic ha, Biblia ha. Sige, lain pangutana, dili duwag yapon galisod. Lain pangutana. Di ba naaman sa pulo kasugo tao? Isa nga, ang akong iba man, ang pagdanan man, ang Di ba Biblia. naaman sa pulo kasugo higugmaon ang ginikanan ug ang amahan? Kay kung imong tahuro na, mutaas ang imong kinabuhi. Galiso na nung Oy, na tubal sa kanang sige, unya na lang upay kanang adlaw ipapahulay. Karon, ang pangutanan nako, naigugma ba ka sinahan ni Ato sa Kristo? ito pat sugo. Yes or no lang, yes or no. Naigugma ba ka sinahan ni Kristo? Yes or no? Brad, sudihan ta ka Brad ha. Di Si ba Maria pangutanan tao sa lang tama sa ba? manato. Naingon mas Kristo, naingon na napulo kasugo nga igugmaon Ano man- ang ginikanan, Wala matang amahan, inahan, sama ra utas, mga na si kinabuhi. Maria sa to tao na mga Napangutana, Oo. simpleng protocol lang, Brad. Simpleng protocol lang. Naon sa Ginikanan ni matang, Kristo, ay. naigugma ka, wala. Higugmaon na nimo kanan, ang imong gitikanan sa imong higugmaon. Oo. Nahigugma ba kang Maria? Yes or no? Nahigugma ba ka ni Maria? Yes or no? Dalang sa kuan sa ka tawagan ni si Maria ato na silang simbolo nga inahan ni Kristo. Awa, dyan tayo ni nahigugma. Sino Biingon man si Kristo nga, Oo. ang nahigugma ka nako, nagtuman Ano paglabaw nahigugma? sa akong Oh, nagbuhat Maria. paglabaw sa akong Na gibuhat. Si tawag Kristo ang- kay nahigugma man siyang ginikanan. Nga ikaw dilay di wa katuman na naron. Sige, direkta. Kanin sabat kanin sabat. Wala wala lagi. Dili wala ka katuman. Sabat. Dili wala man na simbahan No, mas sir. Maria. Kulo-kulo ning tao mo simbang Si Maria Maria nga lagi, ng ang Dios. lagi, Wala man. ang Diyos mo lagi. Abong tanan ako Brad kaning sabat. Dili, Kaning simbahan sabat. sa Maria, kay tao Brad, lang may kaning kasama sabat, nato. dito sabat. Ningon man ang Dios diha nga remember the Sabbath day to keep it holy. Ya? Karon ang pangutana. Unsa bang sabata imong gibantayan ang adlaw sa Sabado nga para sa mga Hudyo, ang adlaw Domingo para sa mga Kristiyano? So para sa Hudyo ni imong gibantayan. Karon niingon man ang gipadayag 3:9 nga sila nga mga nagpapanggap na mga Hudyo, mga lahi ni Satanas. So saon ni ron? Oh. Oh. Ano pabungol-bungol din ba? Pabungol-bungol din. Ana
Ningon ka nga gipapili di ka. Asa nga sabat imong gibantayan? Sa Kristiyanong morning Domingo o sa mga Hudyo morning Sabado. Dagan mo ka og Sabado mo ha. So dito juga pilis mga Hudyo. Since kay Pinoy man ka, o sa sugo lagi na adto sa mga Hudyo walay labot ang oy sugo na adto sa mga Hudyo walay labot ang Amerika. Oh. Karon niingon man ang gipaday Chris Nueve. Kadtong mga Marcos 2, 27, 28. Aminaw sa ba? sa Dili, dili ka mo to. sa dili man may mga Hudyo. Mo bitaw niingon ang gipadayag Chris Nueve. Kadtong mga nagpakahudyo, mga sinagugang sa tanas, mga bakakon kana sila. Igo ka na, nagpakahudyo, dili yung kahudyo. Wala, dapon man natuman. Sila yung pangutana. Oh. Lain pangutana. Sa pulo ka sugo giisgutan di ana nga dili ka mangawat, di ba? Naman sa pulo ka sugo. Oh, kanang Biblia nga imong gigamit ron sa Seventh Adventist General Conference kinsa may tag-iya ana? Simbahang Katoliko o Seventh Adventist General Conference? Oo, sige. Diba? Ako lang gipa specify kay na may pulo ka sugo mingon di mangawat. Ang saging mo. Pangutana, kanang Biblia nga inyong gibasa sa Seventh Adventist General Conference nga naa ninyo. Unsa man ang Biblia ha asam nagikan? Kisay tag-iya ang Romano Katoliko o Seventh Adventist General Conference? Kadali lang. Wala man ko nangutanag nabay giingon. Oy, wala mo ko mangutanag nabay giingon ano Wala ipapili lang ako gaya ng duha pasabot nga din mo kaya to bago ko mangutanag. Asa may kinsa may tagiya ng Biblia nga imong gigamit kay paminasa kung ingon ka nga ang Romano Katoliko tagiyas Biblia din ngawat mo kay di na inyo wala yung ingon mo na kung bunto la. Usa pagtupag na ko nga mo sa man ka. Ano sa may kinsa may tagyan ng Biblia, kinsay nagkanon og nagsulat anang Biblia sa New Testament lang, kanang New Testament, mga Katoliko o mga Seventh Adventist General Catholic Conference. About sa Biblia. Mabasa ba sa Biblia na nakapag? Unsa man na silang ilang relihiyon, unsa may asa man sila na membro? Sila Lucas, General Conference nga dito nga Mateo, o Pablo, asa na sila na membro? General Conference nga dito nga 1863 o Roman Catholic nga nagsuog first century. Asa sila na membro si Bana? Mga sabat kan mo na sila. Awa ko mangutanag. Sa Abe, okay, sabat keeper magkasi Mateo. Ang sa Si Mateo, si sila Pablo, sila Mateo, si mga sabat keeper Lucas, si Marcos, si Juan. Sabat keeper ka ni. Pangutanan ako. Unsang klase nga sabat keeper sila? General Conference, Reform Conference, Seventh-day Sanctified, Todo el Mundo, Bil Septimo Deo, asa ni? Daghan kay kasabat ron. Klaro magawasa nga sabat keeper sila ana. Mao bitong sige sabat keeper. Unsay gibantayan nila? Ang Sabado nga yes mga Hudyo o mga o Domingo nga yes Kristiyano. Pwede ko mabasa ang Biblia, basahan na ko ha. Pwede ko makabasa. Sige, basa. Basa ko sa nako. Asag sapaw Wala din na na. natuman dahil pinapulo ka sugo. Asag sa itong pananawon, memorize mo sa Biblia. Ipangutana ka na ko, kana landaan na. Basahan na ko ha. Wala. Ano na ha. Ano? 28. Kamu wala magtuban, kami magtuban. Paminaw ha. Marcos 2, paminaw. Marcos 2, 27, 28. Tanawa ha. Marcos 2, 27, 28. Sige. Unya niingon si Jesus, ang adlaw Sabado gibuhat alang sa tawo. Apan sa original nga Griego nga pinulungan sa may mabasa na to dia anthropos o anthropos. Maoy Tanang tao. Angay buhaton bisan sa adlaw nga Sabado. Kung tanang sabaton kana bang giingog tanang tao bay mabasa da sa original o tao lang? Ay basahi ko na ko. Sabaton na sabaton. Anthropos di ay dili day panta anthropos. O dili tanang tao. So pag ingon na tong tao naka-refer na sa mga Hudyo ayaw i-generalize. Tanang tao na brad, tanang tao gitan tanang tao. Antiochus na humankind. Antiochus na
Kanang tao lagi na, Brad. Kanang tao na, Brad, ang ingon na sa Marcos 2, 27, 28. Yun sa manimo, Antiochos gani, Brad, humankind, all mankind, Antiochos sa Grigo, sa Hebreo. Oh. Muna diya nga ang Marcos Wala dyan natuman, bisag isa kabuk, wala. humankind, all mankind. Lain So, akong kung dili pangutana. kung dili ka magpatawag ng tao, so sa ato Sa pa, gipadayag kapitulo 5 bersikulo 10 anis nga tubag ha, gidi wala ko man ka matuog kini sa budista bututon. Anis nga tubag. Oh. Unsa man gyud atong mabasa dana gingarian sa mga Unsa pare o ba- gingarian sa mga pastor. Padayag 5 Jes. Bisa gilantan ko pero batir gyapon. Kasama na sa 5 Gs. So basa daw, anis nga tubag ha. Okay. Ang ikuan dire, Brad, ang gingarian ni sa ano? Akong pangutana, gingarian sa mga pare o gingarian sa mga pastor. Sila gingarian sa mga pare aron mag-alaga sa atong Dios o maghari sila sa kalibutan. Oh. Muni, Brad, ang Ay wala panan-awon. ko mangutana gud sa bayang nakita ana, dilokot Pabinasa ka ba? nagbinukhad og putos Ang basbuhan na. kaning gikuan ni Ang akong pangutana unsa may imong nabasa anang pinadayan 5 Jes, anis lang nga tubag. basahon sa mga Gingarian sa mga pare o gingarian sa mga pastor. So gingarian sa mga pare, dili gingarian sa mga pastor. Sige. Aga Natural eh, kaya wala mo diya. basa diri, kay Yung mabasa pangutana. man ginarian sa mga Asa pare. karon mabasa sa Biblia nga naay gingarian sa mga pastor kay para makapasok mo sa langit. Nabaday pastor diri, Brad. Nabaday pastor na basa Asa ron mabasa sa Biblia nga naay gingarian sa mga pastor para makapasok mo sa langit. Sa ingon mo? Ay, wa ko mo ta nag-explanation. Di mo na nagyangkon gingarian sa mga pare na. Paminaw sa ba, paminaw. Ako, pwede na ko explain ang pinadayan Sige, sa pa-explain na to, pa-explain. Sige, pa-explain. Muna. Mula ginagawa lang begini mo, di ka mo dawat explanation kay mabuking mo usay sa butan. Ang sabot ani ni John Revelator muna yung gipangita nga panan-awon ni Ginoong Hesus sa kalinukot nga basahon sa mga dating karnero sa mga balaan. Oo. Ang ginarian sa pare, ang ingon mo lang ginagingon lang mismo, ang natay Pangulong pare nasa langit ng santuaryo, wala ay kundi si Ginoong Hesus. Oo. Ginarian sa pare. Ang atong karong kanon na ata sa heavenly sanctuary. Kaya nga naman, human naman human naman nag-sacrifice si Ginoong Hesus ato. So sa yutan nga sakripisyo human na siya, giluwas na taniya. Pero kay karon nga iya pagbalik naa siya karon sa langit nga sanctuaryo. Oo. Muna nga dili kun sige. imong giingon nga gingharian sa pare nga sa Roman Katolik. Sige. Nakalapas kini sa Bro, by the way, naatay viewers ron, sinto 3C ka viewers na ito naminaw ron. Sige, padayon. Lain pangutana. Ito man sa langit nga sanctuaryo. Mo jud sa mabasa gingarian sa mga pastor. Akong pangutana, Brad. Muuyon ba ka nga ang tinuod nga iglesia, Brad, si Kristong founder? Muuyon ba ka nga ang tinuod nga iglesia, si Kristo gyud ang founder? Unsa man? Ha? Ha? Asa man mabasa Diba? asa man mabasa si Kristo? Diba? Muuyon ba ka nga ang magtutukod sa simbahang sa Tagalog pa ni sa tagapagtatag sa tinuod nga iglesia mao ni si Kristo? Yes or no? Inawa ko mo ta nagbabasa ba? Ipauyon lang ganako nga uyon ba ka nga ang tagapagtatag? Asa lagi mabasa sa Biblia? Oh. Ana, No. may mabasa sa Biblia nga 70 Adventist General Conference nga uyon man kana. Kami na sa. Muuyon ko basta mabasa sa Biblia. Tingnan ni. Dili ko muuyon basta wala mabasa sa Biblia. Ang sana naman taang ka, braday ko. Kamina sa ba, ang 70 Adventist lagi, mo lagi na gitawag na title para kanang title ba sa panggobyerno Kaya ba? sa
inyong Seventh-day Adventist belief sa Roman Catholic, na ang tawag po ng Roman Catholic, title Ellen niya una para Goodwright, makarehistro one mo sa of the founder panggobyerno. of the Seventh-day Nonsense, Adventist. magtawag Tama, na mali. Oh, dadi des Cristo si Ellen White founder. Ana tugan jud tinod. Who founded the Seventh-day Adventist? Sama mo, wala mo ko na, wala mo ko tutulan na, usay na. Sa ato pa ang tinuod nga relihiyon ni Ellen White Methodist. Konsultihan Sa ka, ato pa Brad. kanang Ang iyang tinuod nga tukod-tukod relihiyon karon ni nga Ellen White Seventh-day is a Methodist. Sa ato Kung pa nasayod ka na, kanang Methodist na siya. gitukod-tukod niya karon Sa nga diha Seventh-day nga- Adventist di na tinuod. Piki na na. Paminaw sa explanation. Paminaw sa explanation. Si Ellen Goodwright, sa diha nga sa sige siya basa-basa sa Biblia, dito sa gilamdagan sa Balang Espiritu nga usa gayud ang tinuod nga pagsamba nga Seventh-day Adventist, which is Saturday. Muna nga sa diha nga ano siya muto nga gilamdagan sa Ginoo nga usay naa sa Biblia. Oo, kaya tinuod din nga ni Ellen Goodwright, wa na siya Methodist gyud na siya, pero sa diha nga nakaplag sa kamaturan, who founded the Seventh-day Adventist, dito niya nakuan nga ang tinuod ay pagsamba wala ay kundi Sabado. Oy. Seventh-day Adventist. Diba? Ang tinuod meaning sa Seventh-day, paminaw, ang meaning sa Seventh-day Adventist, Brad, paminaw, ang tinuod meaning sa Seventh-day Adventist, Ang labot sa balikon nagpantay kay sa adlaw na audio, Sabado, o ang Adventist, nagpaabot sa ikadawang pagpalay Mula ni Kristo, muna gitawag na Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist ba mauban na ang relihiyong magkaluwas o magka-impierno na? Asa na daw? Unsa? Sa. Nagnabay relihiyong makaluwas. Malinaw lang yun na, Brad. Ako Kana ba naging Seventh-day mo, Brad. Adventist makaluwas na Wala magka-impierno? relihiyon, wala kalawas, pero na ay relihiyon nga mula ginagi mo nag-isip mo, ang Seventh-day Adventist lagi, Brad. nagtudlo Wala sa mo- kamutuuran, o, pero makatala, wala oy. relihiyon makaluwas. Gawas, Wala kung mo- ikaw wala mo- nga nagadayon, diya sa imong Minsan, diya sa imong Kasi mo relihiyon, pawa na diya, huwag na makaluwas. Kasi Kristo na to, Wala relihiyon. ko mangutana ni mo brado katudlo ba mo kaluwasan o dili. Mangutana ko mao simple raman. Ang Sabadista mga relihiyon magkaluwas na magka-impierno. Kung makaluwas mo explain ka, kung magka-impierno explain pod. Napabungol-bungol lagi dayon ba? Ha? Ang Seventh-day Adventist ba nga relihiyon makaluwas ba na o magka-impierno na? Kung mayong kag makaluwas explain. Kung mayong kag magka-impierno explain. Chape, dili ka bungon. Ako lagi gingon sa inyo, Brad ka po, nga ang relihiyon, dili ko na makaluwas ka nato kay ang atong kuha sa kaluwasan si Ginoong Hesus, pero ang Seventh-day Adventist Sa ato pa, ang Seventh-day Adventist. naa Sa sa ato pa, kamatuoran Seventh-day usay Adventist, di haom sa makaluwas. Biblia nga nagpamatuo si Kristo ang atong angay simbahon. Oo. Sa Dili ato pa, makaluwas, kaya ang naman- Seventh-day- sa ato pa, ang Seventh-day Adventist dili makaluwas. Hello. Mo lagi na ko si Ay, pataka. Walay relihiyon Pataka lang gato, kakasabot ubusan ng pulong relihiyon. sa Taka man kay. kamatuoran nga maoy haom sa Biblia. Naman sa inyong hitabo sa katapusang panahon to. Tudlo sa Libro ba? kamatuoran. Sa Kapitulo Oo. 12 mingon man, ang pagpasakop sa iglesia dili garantiya sa kaluwasan. O sa man ni simbahan nga dili makagarantiya ang kaluwasan. Ang pasasa, gadayo kada darato ko. To, darato ro. Oh. Kung basahon ko ta. Ang garantiya sa kaluwasan. Kayo ni magbuto. Okay, ang atong garantiya sa kaluwasan, wala ay kundi si Ginoong Hesus. Itabo sa katapusang panahon to. Mingon man direktor nga ang pagpasakop sa iglesia dili garantiya sa kaluwasan. Unsa man ang simbahan nga di makagarantiya ang kaluwasan?
Oh, lagi unsa man ni simbahan na nga dili makagaranti ang kaluwasan. Tinuod man ang gingon na Ellen G. White nga dili garantiya sa kaluwasan ang iglesia kay ngano man kay ang garantiya sa kaluwasan wala ay kundi si lagi. Kristo. Ipa-confirm na ko ni nasa inyong libro ba? Unsa man ni Brad Gapo na abot mo ta sa kasuguan ani o ning layo na kasi itong topic na to. Ang Sige. garantiya lagi sa kaluwasan Karon, Brad kay- Gapo kung ingon man ang yung gingon kasuguan. ang Kristo. Na dire sa garantiya sa kaluwasan. Paila, Kay si Kristo man ang naggarantiya nato bisan luwas pa man dili ni sa Kristo. gihapon mahimo ang pagsulti niini nga ipainom niya ang tanang katawhan sa bino sa kaisog sa iyang pagkighilawas. Wala pa siya makapahimo sa tanang nasod sa dedraday. Iyang gipainom kanya. Iyang gipainom at tanang kanasuran sa bino sa iyang kamahugawng kaulag pinadayag 14:6-8. Giunsa man ni pagkahitabo. Pinaagi sa pagpugo sa katawhan sa pagdawat sa mini nga Sabado. Ano mini nga Sabado, Brad? Dili ba inyong libro kay ingon nga naay mini nga Sabado, naay mini nga Sabado. Pinadayag sana Libro ni Ellen White, Itabo sa katapusang panahon. Usa nga sa Biblia na o sa nga libro na? O sa ganing nga libro lagi na? Usa nga libro na? Oo. Naay mga kadang mga tawhana diha nga mibiya na sa Sabado. Mibiya na sa Seventh Day Adventist kay tungod kay I don't know sa rason nila anong wala sila mo Brad, naaba di ay mini nga Sabado kung pangutana naaba di mini nga Sabado. Ilang rason anong mihawa sila. Sa magud anang offshoot offshoot mi dati man ang sila mibiya lang. Sa to pa kanang ilang warin kay mga offshoot man na sila mini po na Sabado ila kay nagpahulay mag Sabado. Malagi mo lagi nasama ng mga offshoot lagi na nibiya sa tinira conference. Wala ginagawa mo Brad. Ang klaro gingon ni si Ellen G. White nga tawag sa ani. pagbiya, sa pagbiya, may dawat sila sa mini nga wala Sabado. kayo makatuman anang Sabado. Kaya kanang nibiya ba sila na sa ano? Sige. Wala man sila Itabo sa katapusang panahon. Muna ibuto. Lain pangutana. Lain pangutana. Asa na Dahihard mo kay kang Ellen White, no? Dahihard kay ka, tuhugog ka, kamin sa hira. Sige. Last day events? Basahon ako ni inyong libro. Sige. Sige. Wala kang tuon ni Ellen White. No, ang Sige. Brad. Dira, Brad. tanaw na to ni si Ellen White. Kasi Tanaw na to ni si Ellen White kung gigamit ba sa Ginoo. Nitoo ko sa Ellen White gigamit sa Ang Ginoo. dakong away tali sa maayo dautan. Nitoo ko yung sulatan niya. Kasi una mingon. Bisaya man ayaw ng English. Bisaya dagan kay English. Sa ninyong unang nga. Pasahan mo English dagan ka ng Bisaya. Ako basahan na. The Great Controversy. Sana ko niya kay daghang pagkakong manalagna nga manungha sa kalibutan. Unang Juan 4:1. Yun na ni mo ni. Di ba kanang ba yung matala? Sige, sumpay. So sumpay. Inoon lakip na ni ini si Ellen White. Naman. Sige. Dara basta na ko kay daghang bakakong manalagna nga manungha sa kalibutan. Unang Juan 4:1. Inoon lakip na ni ini si Ellen White. Yun na ni mo ni sa koy. Gabasa ko. Dala. Kaklaro na litra na mabasa mini si Ellen G. White. Ano mabasa? Naka ni libro Wala wala. man tayo mabasa diha nga nakit din si Ellen White. Minsan magtawan tayo. Sa Biblia nga libro man ninyo. Biblia libro man ninyo. Ang pangutan na karon. Dawaton ba nimo ninyo ang libro isa likway nimo ni? Aminawa, basahan ako sa Biblia. Mga igsoon, ayaw niyo tuoy ang Bagas. Tubag ka.
Ay, naaman ta sa libro ninyo, akong gigamit. Wa ako manggamit direk. Brad, wala ko Unsa manggamit naman direk ka, Brad, storybook. Kay bisan paglagaon ng storybook, Biblia bagno na sa imong basihan. suluan ng storybook, Anong hinubig pa na i-apply nimo man butang sa utwapon. storybook, Di mo kabutuan na. So dili ko sa libro ninyo. Matod sa inyong libro ingon man. Kay dagang bakakon nga manalag na manungha sa kalibutan unang Juan 4:1 gyuyunan to kini mo na. Inoon, lakip na ni ini si Ellen White. Dawato ni mo ni sa likway ni mo ni. So ay nabasa. Ako na may nabasa. Natural, wa kay Brad, natural wa kay nabasa kay wa man ka ani libro ha. Wala mo ko nabasa ana, Brad. Asa na nga page? Dako away na nga dili page? English, Asa na Bisaya nga oh. page? The Great Controversy lagi na, The Great Controversy. Dali so sige explain ay. Tawang away. Ang gilingon ana dia, Brad, sa igsuon. Dire. Ha? Oh, ganun. Dire. Lisod lisod. Lang, ha? I-explain dila na ko hago-hagoon. Dila na ko pago-hagoon. Juan 4:1. Matod nimo Adventista mo ganina kay nagpaabot mo sa Ang mga pagbalik ni igsuon Kristo. ayaw ninyo. Naman dire sa last part sa ni librohan, dako nga way. Gisgutan ang kinabuhi ni Ellen White, tara. Ang sana matay. Pasiklab sa Wala kinabuhi lagi ni Ellen White. lagi na. Ellen Goldwhite, 1827 natao siya. 1950 namatay siya. Yun siya oh. Usa ka matinugyanon nga tinuon-an ni Kristo Jesus, kama si Ellen usa ka Metodista. O sakto tong imong gingon. Hangtod nga nag-edad og 17. O paminaw ha. Hangtod nag-edad sa 17. Karon sumpay. Gihulog siya, gi-kick out sa simbahan nga Metodista unsa may rason. Tungod kay nagpatuo siya nga mobalik ang Ginoo sa tuig 1843. Wa man lagi natuman 1843 na human na lang COVID. Sa atin pa, mauyon ka nga, nanagna gyud si, paminaw sa, mauyon ka nga, nanagna gyud si Ellen White na tao, mubalik si Kristo 1844. 1844. Mula ginagin na testimony. Nadiri ako, basa na ko balik ha. Nag-edad sa 17, sa hantod nag-edad sa 17, Metodista siya. Ang kanang Karon gi-kick out sa 1844 simbahan Metodista, ang kinagpatuo siya dito, mubalik ang Ginoo sa tuig 1843. Tinuod ni, dili. Tinuod, so nanagan yun dahil si Ellen White nga mubalik og 1843. Kanang mumay ang gisulat din natin. So, magbase. Nanagan yun dahil si Ellen White diri og mubalik si Kristo og 1843 nya wa kauyon ang Metodista. Lagi 1843, 1844 kang William Miller. Ulahin naman ang ka William Miller kay kanang ka William Miller pag human niya kick out sa 70 o sa Methodist dito siyang William Miller ni Dapig. Si William Miller kay hilig mo kay sa dawat-dawat ng tagan-tagan kay para niya makasapi bisig tinuodan kanang rapture. Di ba? Pila ka buk nakasapi na rapture. Karon napalpak mas William Miller siyang panagan nga 1844. Muna reset na po niya og laing date palpak Japon o mobalik mo tong itabuang nga naulaw na si William Miller mo agi karsada kay mga tao ulaw kay siya adto sa kahagunoyan ka maisan sig suot-suot mga palpak lagi mo kana 70 Adventist resulta ginas palpak. Gi-kick out naman gali mo sa Methodista kay gapatuo sa Ellen White nga mobalik ang Ginoo 1843 wa man. So adto siya Asa mabasa ni William Miller, yung giingnan William Miller. Akong ipatuo nimo nga mobalik si Kristo 1843, giadapt ni William Miller. Wa man natuman. Yan na pong gireset 1844. Wa man gyapon mobalik ang Ginoo. Mao tong itabuang naulaw na siya sa mga tao kay lamang kagipatapok nga mga tao tungod sa kabungtod gadito kuno sila tagbuong Kristo. Wa man. Yan yung bagito si William Miller nga ipanglubong datanang inyong mga kabtangan, mga alahas kay mubalik ng Ginoo. Gipanglubong. Kinsa na imaya ato William Miller gikot-kot na gyang ipangbaligya. Ay limang ka mga alahas. Ang pangutanan nako, tinuod ba ni nanagan si Ellen White og 1843 mobalik ang Ginoo? Nya usamay Okay, sige. Karon kay wa man matuman. Moyo na kang bakakon gid siya, wa matuman. Kay mo man ang yung sulat lagi din ha, mo may nakasulat din ha, mo kay nakasulat din ha. Oo. Dire Brad. Wala.
mili-mili naman ang akuan, si tipor-tipor nga mubalik sa Pilipinos. Kayo ko, dili kayo. Kayo ko, prangka istorya ha, prangka istorya. Dili kayo ko, himasa kayo sa basahan ni Sige, Biblia ta. Dili kayo ko hilig mabasa Sige, na. dili lang Bisag ko mamugo sa inyong Adventist, libro. dili ko hilig mabasa Aritas kay Biblia. ang akong Brad, gibasa man, dala ko Biblia pangutana, man, Brad. Brad. Oo. Sa Biblia ta, ha, Wala nga. Biblia ta. Oo, kung Unsa may pinakaunang wala ko'y- Bibliang na printas tibuok wala kalibutan, Brad? ko'y Ug asam ni na printa. Brad, paminasa. Brad, Unsay paminasa, Brad. pinakaunang Bibliang na printa sa tibuok kalibutan? Gigabasam ka kag Biblia. Paminasa, Dayon Brad. asa na printa? Samo, tuanihan na, pastura na. Zaga. Oh. Sa no, propeta naman yun. Wala tayong problema na. Wala tayong problema gid sa gaswat. Ang pangutanan, unsay unang Bibliang na printa? The first printed Bible. Sa Isayas, si Malakias, sila ano, Naunsa ni ikaw kung gipangutana nya ako na balihon og pangutana. ikaw asaman nakita rin mo Ah, night Lord, Lord, kayo, may makatubag. Ako tumagon, ako ibalik yung pangutana mo. Basta po na sa Biblia, kaya ako mo kayo makatubag ana. Oo. Kaya ang ako lang na-explain, ang ako lang i-explain mo, ang ako lang gigiwas yun, napagko naman ko yan eh. Ang kanang Biblia lagi, ikuan na lagi na sa mga propeta, gisulatan na, gilamdagan sa palang espiritu sa Ginoo. Ah, sige, Brad. Gisulat Ano na lang ta, Brad? Moses, gisulat Simpleng na pangutana, David, Brad. Solomon, Simpleng ni pangutana. Sa New Testament, sa New Isaias, Testament. Lagi sa New Esther, Testament, New Testament. Muna nagiprinta Nga naman ang gitawag sa pamino sa Brad. Biblia. New Testament ta, New Testament. Ya. Nganong mag-isip? Nga naman sa upat Nganong kay mag-isip Evangelista, ng Biblia? San Mateo, Pamino sa ba? San Marcos, San Lucas, San Juan. Layo, Anong mas tapos gauna si man Juan. libro ng San Mateo? Anong di manggid si Juan may unag butang? Wagi. Ya loading kayo. Nganong si San Mateo may giunag butang anang New Testament, di man si San Juan, di man tusulat ni Pablo nga unang Korinto. Ano man yun? Saan sa mo? Si Mateo? Si Mateo? Lagi mo pupunta na si Mateo. Oh, si ibutan na to si Mateo. Ngano si Mateo may giunag butang da? Ngan di man si Juan, ngan di man si Marcos, ngan di po si Lucas. So may rason. Kasi Mateo may nagsulat ang New Testament. Alangan naman si Pablo. Ah, si San Lucas day wala. Si San Lucas, Lucas day wala. Mateo ang nagsulat sa kuan, nubusayin ko sa Ginoo. O, ano man mauna? Ano man mauna si Lucas? Ano si Mateo man yung una? Ang mga panghitabo sa kalibutan. No, sa Si Imragyapo na si Lucas, Brad. Marcos, Juan. Sa ubat kay Evangelista, Brad, asa man na ang gitawag synoptic gospel? Kay nganong wala mo na si Lucas, kay nauna man si Mateo gani. Mateo, Lucas, Asa man na ang gitawag og synoptic gospel sa upat kay Evangelista? Na, wala kay bawag sa synoptic gospel, bro. Sa Chong. yun mo? Bro, Bawag sa synoptic gospel. Pasabta na bro, kay murag wa na kasabot bro. Wala may buto sa buto. Isa pa rin siya ito na kuha na. Kung saan ang synoptic gospel. Pastor, assignment na yun, pastor ay. Sige, tamnan. Pataka, gitamnan. Basig makauban na po kaning theology is a word of God. Binuang ni trabaho ah. Ang Parehan. ang gitamdan. Sama, Kauwaw lang. Ang gi Laing pangutana bro. kasi tamdan Sa iwa man ni kay Bao dahil kung sa synoptic gospel assignment di mo tamdan na. ang gitugutan ba? Laing pangutana. Nganong gitawag man na kanang Genesis, Exodo, Leviticus, Numeros o gitawag Deuteronomio. Nganong gitawag man nagtura? Nganong gitawag nagpintatsok? By the way. Nganong gitawag lagi nagpintatsok? Atong topic yun ba? Unsa? Basa tag Biblia dapat kabalutas background ng Biblia di kay mo diretso tag uka basag kasuguan. Ano anong gitawag nagpintatsok? Brad,
Nagseminar ba ako? Nagpa-seminar ba ako? Basic Bible Seminar, mga 12 pataas. Kaya mo sila na kay Basic Bible Seminar 1 mo na yung lecture. Ana. Sa ning gitawag pintacho, pila ka buok bersikulo, kapitulo ang tibok Biblia. May kabawa mo mga Katoliko na, ikaw ibaw ka wa. Man pwede sirubahan mo ni. Ako tuloy na. Hmm. Ah. Sige, Brad. Dili man layo. Ang sarap Ana ng ta Biblia. Kani Ako Brad, nigamit man mo og nagiging notice, malaki na nigamit man mo anang pulo ka sugo. Biblia Ano sa lang na nasulat ang isulo. abot at kapulo kasugo ning layo ra man ka sa topic noon. Kami ni Brad Chong. Kami na sa Ah, klaro ko. Kami ni Brad Okay, wag kay bawo po na pastor. Istorya lang ko kay Balo. Ikaw, puta Putol ka man. kung saan na nasulat ang sudo. Eh wala may masulat sa Biblia. Lagi istorya sa danog. Lagi istorya lang ko. Lagi istorya lang og wa ka kay Bawo ito ganan tika. Kung saan man nagsulat ang sudo. Kana sa Biblia ha, mabasa ha. Sa mayong balita. Kana Biblia ha. Ay sa ba tugan sa tinuod wa ka masahi kay tuganan tika lisod man kay Sa ning Biblia, masahi yung lang. basaha. Wa Dami ho. Ya, Mayo kuwan balita ka. basa Kuwan. dapat isudo ha. O para sa pasulat. Oh. Lagman. Unsang tuig gisulat ang Exodo? Lagoy. Oh, the American Patriot Usab pa na- Bible King usab James pa na Version Biblia, dili ang Biblia. Katoliko kay basig min ka Katoliko na bubuhos Katoliko. Gamit ko og dili Katoliko. Oh, ikaw, Ingon ikaw, dire pagsalot ka. written around 1400 BC. Karon kay bawo na ka? Okay, bawo na ka? Biblia oh. Pero Oh, 1,400 BC. wala. Lain pangutana na lang. Kasi pareha Sa na sa Biblia na katong pastor makita na ang mo. idig Dire, after. Pero, sudo. Oh, ma-after dito madugay ani di na ta malangit. Tama dito sa padit. Dito sa gaglan. Wag ka sa dita nimo dong. Brad, ako'y pangutana ba? Kanang Deuteronomy nga libro, Brad. Katapos ang Okay. libro sa Pintachok. Sige. Ipa-explain ako ni si Moha, Brad. O giyon sa pagsulat ni Moises ni Brad, oh. Tama. Sa Moab si Moises nga alagad sa Ginoo, sumala gayud sa gingon sa Ginoo. Ug gilubong siya sa Ginoo dito sa usa ka walog sa Moab. Bangsa Apangutana na ko, Brad. Yun sa pagsulat ni Moises na. Lagi ba? Kani ba? Kay ingon mo kag si Moises